Maayong adlaw sa inyong tanan, labi na sa atong mga kababayan sa Kalape. Nagpasalamat sab ko kang Mayor Julio Serrera sa pag-imbita kanako ani nga pagpulong. Kabalo ko nga karon usa sa pinakaimportante nga adlaw sa inyo. Ilabi na sa pagsaulog sa inyong fiesta agi ug pasidungog sa atong pinalangga nga patron San Vicente Ferrer. Kada madungog nako ang Kalape, dili nako maiwasan nga mubilib sa kultura ug sa kanindot sa inyong bayan, ilabi na sa inyong mga bukid ug kadagatan. Lakip pa niini ang inyong San Vicente Ferrer Parish Church nga usa ka national culture treasure, ang simbolo sa inyong pagkahiusa ug malambuon nga kasaysayan. Sa umaabot nga adlaw, padayon kita nga palambuon ang atong mga lokal na produkto ug delicacies, ang mga ingon ani dili lamang nagapakita sa inyong kultura kundi apil na sa paghatag ug oportunidad sa pag-ila-ila aning mga produkto sa matag lain-lain nga lugar sa atong nasod. Isip pagselebrar sa inyong piyesta, gusto na akong ipaabot ang akong suporta sa matag usa kaninyo. Kauban ko ninyo sa inyong pakighiusa ug pagpangga sa inyong lungsod. Mag-uban-uban ta nga atubangon ang mga pagsuway ug mag-uban ta na isaulog ang kadaugan sa atong komunidad. Ni alang diri ang inyong Senator Kuya Bongo na andam kanunay mo serbisyo sa inyong tanan sa abot sa akong makaya. Daghang salamat sa inyong walay undang suporta. God bless ug mabuhay ang Kalapenhons. Mabuhay tang tanan.